Ikaw among Diyos nga nagasa sa mga panalangin. Ang magapanalangin ka na mo imong panalanginan. Ug kini kamaturan. Salamat sa imong gugmang walay pagluban. Miracle sign and wonder the name of Jesus. Holy Spirit, the living God, the name of Jesus. Salamat ikaw kauban kung magigsulti sa mga pinangga mong katawan. Ginamit imong ilagat karon right now. Magigsulti ikaw kanamo na puno sa grasya at kamaturan. Salamat Ginoong Diyos imo kaming gideliverance. Deliverance in the mighty name of Jesus. Complete healing. Inagis sa imong mga labot kami imong giayo. Ikuha mo kami sa kiladban sa impyerno. Yung giugasan sa dugog tubig imibuhagay sa kasing-kasing ni Jesus. Supernatural body, perfect body right now. Magapabuhat, speak the word of God in the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, you are holy, magnified, and anointing Lord. Na mo flug mga ministry sa tanang katauhan sa tibok kalibutan. Holy Spirit of the living God, salamat nga padayon ka magigsulti sa mga pinangga mong katawan. Ready kaming mamati kanimo, dalaykon ka, the Spirit. Kanim the Father, the Son of Christ. In Jesus' mighty name. Amen. Atong pag-aambitan karon na makita nato sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod sa 16. Ingon siya diri, ang mga mamumuo sa parasan, ang paghari sa Dios sa manihini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sa layo sa buntag aron pagpangitag mga tawo nga iyang trabahoon. Misugod siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9 miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug gihatagan ko kamo hustong suhol ug nangadto sila. Sa pagka-alas 2 ug sa pagka-alas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Unya sa hapit na kadto mo alas 5 miadto siya sa merkado ug didto nakita siya laing pipila ka mga tawo nga walay buhat. Siya na nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila mitubag ug miingon siya kanila, nasayluhan ay wala may mipatrabaho kanamo. Og mingon siya kanila, kun mao kana trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa utson ingon siya, sa pagkasalok na sa adlaw ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho o excuse me, gipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang matag usa misugod. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan ug usa ka denaryo. Usa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usab-usa kanila gihatagan usab og tag sa kadinaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagpabutbut batok sa aganon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agaron mitubag sa usa kanila. Pamati ra.
Wala ako maglimpong limo kay miuyon ka man sa sulod nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong sulod ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhanang nga ulahing ipatrabaho hatagan sa samang sulod nga akong ihatag na nimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Kung nasila ka ba hinuon, kay ako manghihatagon man. Kung itapos niya sus ang sambingay sa pag-ingon. Kung sa gadtong naulahi, mahiuna. Kung ang gadtong nahiuna, maulahi. At o Diyos, sa kaalam mo kahibalo nga imong gibubo sa matag usa ka namo sa pagsabot niining imong mga pulong. Nasave kami o Diyos nga wala ni mahimo kun wala ka. Ikaw ang tagyanin ng tanan tapos ubangayan kang mudawat sa mga pagdaig ug pagsimba. Ipasalamatan ka namo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bililon ba ang leader o mapalik ba ug sapi ang leader? Ang kinabuhi sa ka-leader. Hallelujah. Ang sambi parasan mangutana ko ninyo. Hallelujah. Kinsa man ni mamumuot. Ningon siya diri ang pag sila ngadto sila sa parasan sa mga alas. Kinsa maning mga tawo nga miingon nga walay mipatrapaho nila. Adtong mga tawo nga wala pa nasulti sa kamatuoran mga igsoon. Ug ikaw ako karon nga namati sa mensahe sa Dios, welcome ka nga mulsulti sa mga tawo nga nagkinahanglan sa pagtrabaho. Amen? No? Gitawag ka karon sa Dios aron ikaw musulti sa wala pa nakadawat sa kaluwasan. Na? Ang daghan pang tao karon pero wala ang una-una o kasing-kasing dito sa atong Dios. Ang makadungog ka dili nga naa sa imong kasing-kasing ug ang Dios nga mo musulti ni ana makadungog ka tungod kay naa kay connection. Ang importante ra gyud mga igsoon sa atong pag-alagad sa atong Dios nga kanang tinud-anay. Hallelujah. Kaysa dihang tinud-anay ang atong pag-alagad niya, madungog nato ang iyang pulong. Kay duna siya'y minsahiro nga mao ang anghel. Ang anghel, kita mga igsoon, doon na tayo, kini nga dapit mga igsoon, doon na tayo pinasahi nga naman. Gitawag ta sa Dios ug naa siya'y ginapakita nato nga dili makita sa mga ordinaryong mga tao. Munang bulahan kayo ta o ikaw ba ko nga makadungog ug makakita sa dili makita sa mga ordinaryong tao. Hallelujah. Munay pinasahi sa atong dapit. Hallelujah. Amen. Sa dihang ang Dios ningon sa kuha sa nangagi nga gipadayag ningon siya nga soldier as a soldier niya na ko Lord kanang soldier di ba Ginoong Dios kuan na sundalo kaya ba ni nako Ginoong Dios ihilak ko ana sa diyang nadungog nako nang ningon siyang as a soldier ko nganong nihilak ko tungod kay akong gilantaw akong kaugalingon nga dili nako makaya tungod kay babae ko. Ang ako manggunggitan ang kubat sa katong pusil ba nya bugat ba yung kayo to dili na ko to kaya ang mga training ato dili na ko kaya pero sa diyang ni anak ko Lord kay imo man kong gipili nga maunay akong posisyon dili dagway kay ako ra na po dagway ko'y mga kuyog mutong gipadayag niya wag ko nalimot nga gipadayag sa wala pa ni nihitabo nga magkahiusan ning pamilya ni Ate Sinin ug akong pamilya gipadayag na ni Ginoo ug ang mga katawhan nga nagikan sa nagkalain-laing pundok ug nagkalain-laing dapit sa dili pa moabot ang gubat mahitabo na siya ug karon na itabo siya. Munang ni anak ko ang mga pinadayag
magtinuod nga nahitabo ani nga dapit. Hallelujah. Dayon sa wala pa ni nahitabo nga nag-ID system gipadayon kus Ginoo nga moabot ang panahon pagbantay kay mo ID system. Ang dunay ang walay ID dili maka abil sa mga programa sa gobyerno ug miabot jud siya sa pagkakaroon. Sa diyang nag-process ko og kanang insurance sa mga tanom giingnan ko sa kanang usa sa diya sa DE. May naman national ID. Yung ko wala. Ang akong kaugalingon yung kubala dito na kanila. Basta kaya so wala pa ni nahitabo gipadayag ni sa atong way nga dito. Almost mga 10 years na gikan sa pagpadayag ug nahitabo siya ni ID system. Ang iyang giingon, mahimo pag-abot anang panahon na one world, one government. Mahitabo gyud siya. Kaya nahitabo na karon iusa ang Oriental ug Occidental. Doon na siya ipanag-usa. Mahitabo gyud siyang usa ka kalibutan, usa ka balaod ang magalakaw. Mao na nang anti-Christ. Mo na tinuod. Gipadayag na siya sa Ginoo. Dayon, hagit na ko sa mga matag usa. Dili lang ko moingon nga ayaw mo pagpa-national ID. O kung willing mo, inyo na. Kay ako ni. Walay maka pugos na ko. Dili po ko moingon ninyong ayaw. Inyo ng desisyon. Ang ako ng desisyon. Hallelujah. Now, balik ta. Kaya ang paghari sa Diyos ingon ani. Hallelujah. Ingon siya diri sa city. City. Sila mitubag kay wala may mipatrabaho namo ug mingon siya kanila. Kun mao kana trabaho usab kamo sa akong parasan. Mao na siya. Kinsa ning giingnan nga trabaho kamo, kita ni nga namati sa iyang pulong karon mga igsoon. Nga magbagulbol kundi ipatas ang manawat. Niini mao ang kinabuking walay katapusan. Butan nga naglangkob nga walay pili, walay oras ug walay Hallelujah. No? Hallelujah. Nalipay ba ta nga ang minsay karon nagtudlo nato nga di ta angayang magbagulbol. Di ta na angayang magbagulbol kung dunay nakabintaha nato. Asa mo sa mamintaha ug sa nabintaan? Hello? Asa mo ni ana mo pili? Sa namintaha o sa gimintahaan? Okay. Ang gibintahaan na asya'y madawat nga pilo sa iyang nawala. Pero ang mamintaha, pilo sa iyang gibintaha ang makuha gikan niya. Hallelujah. Pito ka pilo, asa man ka? Pito ka pilo sa imong nalimbong, mo'y mawala nimo sa imo ang kinugihan, may naapa kay imo? Wala na. Kung naa ka karon, kay nakalimbong ka, pito ba yung kapilo ang iyang kuhaon sa imo ang abot? Unsa pa may mabili nimo? Wala na. Malipay ka karon kay nakakuha ka, mag-antos ka sa pila ka tuig nga imong sapiron ang tunglo sa Dios. Tunglohon man ta. Hallelujah. Ningan siya dire. Hallelujah. Iiyahan na. Amen? Munang ang agalon may katungod siya kay iya na. Ug kita mismo may katungod ta nga maghilom sumala sa atong makita. Takin sa gayong tinuod kaninyo.
Iligtigom ninyo ang inyong tuyo, dili mao ang pagpangaon sa panyapon sa Ginoo. Nga magunahay man kamo sa pagpangaon samtang ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay din kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayo ng simbahan sa Dios ug pakaulawan ang mga kabus? O sa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daigon ko ba kamo? Dili kayo. Kaya nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong itudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibutian ni kuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug maingon. Okay, Jesus Christ, Lord, salamat ng takna sa ukon parikat, salamat ng sa mga ulit ng Lord, na sa ukon parikat, nagahandom Ginoo sa, hallelujah, sa patapusan ng kapanyapon parikat ug aniya karon Ginoo ang tinapay nga nagarepresentar Ginoo sa imong hallelujah sa imong lawas o Dios sa maan sa imong paghimakanamo parikat. Lord, salamat Ginoo nga nagatuog nagadawat kanimo na luwas parikat. Ug salamat Ginoo 2,000 years ago parikat, salamat Jesus Christ na matod sa aning ko balod na representer si Mohon Dugo Lord is na matod na kanang lumat karon sa pagkanimalad ka na sa paghinamdam sinukan natin sa Cross Calvary Lord sa naman niya kaning kan na dugo na sa mga sakit na Amen. So, samtang mag-awit, nagbawi sa akong kalag, gikan saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan niya tungkadulong ni Kristo giagak ako niya ako, gikan saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan una ko. Mabus the name of Jesus in the mighty name of Jesus. And I decree and declare by the truth of precious blood of Jesus right now. Holy function, connection sa imo Ginoong Dios nga gahom. Umingon, mao kini kasuputan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata aron sa paghandom kanako. Atong dunganan. Atong nagatamod sa kasabutan ug nagaplikar ug nagatuman. Tungod kay buhi ka nga Dios sa mong ilagaran. Ikaw among kauban nga puno sa grasya ug kamaturan ug sa gahom. Miracle sign and wonder the name of Jesus. Nga pinaagis sa imong mga labo. Ang tanang mga balaktiyan imong giayo. Amen. Cancer man, tanang klase nga kanser. Sa unod sa dugog sa bukog. Tanang klase nga kanser imong gitunaw. Tanang klase mga balaktiyan. Pinagis sa mga labot ni Ginisus kami imong giayo.